Sa Makilala, Cotabato, patay ang usa ka pasahero nga sa sulod sab sa usa ka bus human gipusil sa laing pasahero nga usa ka aktibong pulis. Samdan sab ang laing duha ka pulis human subling na musil ang mga sospek sa usa ka checkpoint sa Davao del Sur. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Dead on the spot ang 37 anyos nga lalaki human gipusil sa ulo sa laing pasahero nga usa ka pulis samtang sakay sa usa ka nagdagan nga bus sa Barangay Batasan, Makilala North, Cotabato pasado alas 2 sa kadlawon niadtong Sabado. Giilang biktima nga si Reynaldo Bigno Jr., usa ka security guard nga naka-assign sa Davao City. Gawas sa maong biktima, namusil sab ang maong sospek ug laing duha ka pulis sa PNP checkpoint sa Barangay Opon, Magsaysay, Davao del Sur. Ang mga nasamdan miyembro sa 1104th Original Mobile Force Battalion 11 kinsa gilayong gidala sa ospital ug anaana sa luwas nga kahimtang. Ang maong sospek giilang nga usa ka police corporal nga naka-assign sa General Santos City Police. Matud sa Makilala Police Station, una ang pagpamusil sa sospek sa biktimang security guard. Doon na matud pa'y bikil ang maong sospek ug iyang asawa nga kasakay po niini sa bus. Based sa ating information na nagkaroon po sila ng kiosk o sa loob ng bus no sayang kasi kasama yung partner niya siguro na puno hindi natin alam kung ano yung nasa isip ng police officer kaya nahantong ng ganun po. Saysay sab sa usa ka opisyal sa Barangay Batasan, Makilala, Cotabato kinsa nakakuyog sa pag-imbestiga sa mga sospek sa Davao del Sur. Naalaan daw matud pa sa mga sospek nga mobunlot daw og pusil ang biktimang security guard diyang magbayad lang unta kini og ticket. Busa na pusil niya kini. Pinikitan sana ng konduktor yan si Reynaldo Bigno Jr. Ang problema kasi yung that time na siya na magbayad sana sa ticket niya para sa panasahin niya papuntang Davao. Sabi kasi sa investigator yung nakausap yung suspect, tingin daw niya doon kay Junjun Bigno. Akala daw niya na maggulong ang baril kaya binaril niya doon sa likuran. Natamaan yung bandang batok niya. Then nakalabas yung bala sa may noo niya banda. Plano sab daw sa suspect nga mo surrender sa kapulisan sa Davao City lang apan wala matud pa misunod ang driver sa maong bus. Nakahanap nga ng time yung driver kasi yung suspect umupo doon sa may likod kaya in-stop niya yung bus doon sa may circuit ng Kinuskusan, Bansalan, Davao area na doon din dahilan kaya nadali yung dalawang pulis kasi binaril din ng pulis yung dalawang pulis. Misulay pa og sibat among sospek apan gilayon kining naaresto sa ubang PNP personnel pinaagi sa hot pursuit operation. Hustisya karon ang singgit sa kabanay sa namatayang biktima. Tagaan sa kumpanya po kasi mga anak na mo gagmay pa kayo, may karip pa. Tapos buutan sa katao. Tapos nila, madamay sila lain tao. Gikustodiya na karon ang mga sospek sa Magsaysay, Davao del Sur nga posibleng mag-atubang og kasong murder o frustrated murder. Wala pa kini miluwat og pahayag. Gumikan sa hitabo, mas paugtan pa sa General Santos City Police ang pagmonitor sa ilang mga PNP personnel. Mayroon naman tayong random drug test, mayroon tayong continuing education sa ating kapulisan. Walang humpay na monitor sa ating mga police station para yung ating admin requirements sa ating kapulisan ay ma-address. Efren Mamak, One Mindanao.